Niyara, muning history di Martin Luther, nga ang amahan sa protestante. Mato pa nila nga reforma kuno, reforma Martin Luther. Ang kinod, gusto siya reforma. Pero usang reforma ha, mahito sa pagtulunan niya atong basahon. Si Martin Luther, iyang history. Si Martin Luther, na tao sa Islibin, sa Saxon in 1483. Matod pa sa Protestant revolt in Germany. Muni, pag-revolt ni Martin Luther sa Germany. Martin Luther died, namatay si Martin Luther, namatay sa 1546. Sa edad nga 63. He left Catholic Church due to his false teaching. Unsa di kuno, nibiya siya sa Katoliko tungod sa sayop niya nga pagpanudlo. Niya, unang sayop niyang panudlo. Faith alone doctrine, not by word. Na. No? Faith alone lang, doctrine. Why lain? Ikaduha, Bible is the only source of truth. Muning mga tao karon sunod Martin Luther ni. Mo maning doktrina Martin Luther. Inintro ka doktrina. Ikatulong doktrina. Ikatulong niya doktrina, bishop could not interpret or teach, and no authority to teach. Unsa kuno, ang obispo kuno way katugos pa ipritar pagpaliwanag or pagtudlo, way otoridad sa pagtudlo. Kitsa mo ito dito, kamo naas buhat 20-28 nga obispo tudloan sa Mateo 28-19 mag 20 og tudloi sila sa kung isukan yung patudloan kisa man nila ang mga obispo muni iso patudlo kaya ang iglesia sa Dios may obispo buhat 20-28 muna sayop doktrina ha munay ni hawa siya kay wa maka gusto ang papa. Muna nga, wa siya pugni kay labi na gyud kay matud pa sa kasi uban nga mga istorya nga nadagit hastang Madrid. Nga nadala ang Madrid og nadapot ang Biblia. Og may nundan, muni nga tudlo na, padudlo niya. Tungod kay Pit alon raman, isulod niya ang sulti San Pablo. Episodos 8, pero wa tiyo masagbasa. Ang problema mo din ni matao na kay di tiyo magbasa, putlon ba? Kung sabi giingon diha, atong basahon, aron mas habtan ninyo. Atong basahon tiwas, atong tiwason kay gila magiputol. Atong basahon. Episodos 8. Kay pinagi sa pagtuo naluwas kamo. Tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kung dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sinong pagpaningkamot. Muna ina niya putlo na kutong diya na wait yosa. Kay tiyoso nimo nag-ingon sa Dios. Mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga mo'y iyang tuyo anak nato. Nawa, naibuhaton niya mingon wa buhat. Kung sabi yun ni San Lucas, ni Kristo Gibrahim sa Lucas Kapitulo 10 niya payag San Lucas 10:28 tanang bag tukma ba ding doktrinahan niyang pagtuo lang. Mitubag si Jesus husto sugdon tas ibabaw. Higugma ang imong isig katao ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus sa bersikulo 27 to 28. Mitubag si Jesus husto ang imong tubag. Unsay tubag unsa may sulti pa niya ningon siya tuwi kanang og madawat imong kinabuhi. Oy. Unsa gyud siya buhata kana kung makadawat ka sa kinabuhi.
Unsa di kuno ipabuhat dili kay tuwi. Unsa ba ka oy? Sulti ni sandukan si Kristo sulti ni yun. Jesus bitubag. Husto ang imong tubag. Buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Unsa bigyan day nga ipabuhat niya? Paghigbas imong isikataw, ingon sa paghigbas imong kagalingon. Ang matuto basta baraw bitubag, higugma ang Ginoo. Mo may pangutana gud nga nang putana mo guni ang usa ka tawo. Nang putana ni siya. Unya may duol ang usa ka magtutulo sa balaod. Ang magtutulo sa balaod gyud mo tana. Pagsulay ni Jesus, nangutana siya. Ato ni mabasa sa Lucas 10:25. Pagsulay kay Jesus nangutana, magtutudo unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. Ningo ba siya nga tuo lang, aron luwas ka? Wala oy. Si Jesus bitubag kaniya, unsa may ingon sa kasulatan. O giunsa man nimo kinis pagsabot na. Giunsa man ninyo pagsabot. Ang magtudo sa balaod bitubag. Higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing tibok mong kalag o tibok mong kusog o sa tibok mong kinahuna-una o higugma ang imong sikitaw ingon sa paghigbas mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus. Mitubag si Jesus husto ang imong tubag. Tukma gyud tubag. Pero sa misulti niya, buhata ka na o makadawat ka sa kinabuhi. Wa man siya tuwi na. Wala. Buhata ka na ipabuhat. Unya, sa versikulo 36, natus 37, o si Jesus bitapos pag-ingon. Kay ang istisgot bang guni, ang istorya ini, nga dunay gibanhigan. Unya, pagbanhig, gibiyaan sa nagbanhig. Gayong gitulis. Dayon na, mayagi ang libita. Pare nga libita. Niagi. Pag-agi, labay ni pikadaplin. Nya, may lain pong dool, may lain pong may lain po nga ni dool, gibiyaan ang himatyod, o gitabo kini ang pari, diyan may pari ni agi, mo gyapon, sa ilo lang, atus pikas agi, sa ilo lang, wag tabangi, apan may usa ka sa baryanhon, nga nagpanaw diyan tong darana, og niagi sa tao, og gitulisan, sa pagkita niya sa tao, naluoy siya, may dool siya kaniya, og gibubuan niyang lana, og bino ang iyang mga samad, o gibukusan niya, gipasakay niya ang tao sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan ug didto iyang gialimahan siya sa pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa at nagatiman sa abutanan ug mitugon at imana siya inigbalik nako dinhi bayran ko ikaw imong magasto katong libitas katurabang sa baryanon gisaway nis mga libita niya to kay mga sarway mga paresyo kuno mga sanay mga sarwayon wa mahibog balaod kani sila kay para nila dili sila mutagad og mga sabaryanon san inumdo mo ni sos sa unang ni ngayon sa tubig wa diyan ingon sa di man ta kuangay mo kay dili man ko sibay sa sabaryanon man ko muna kay masabaryanon ilan ni kilikayan ni na karon sa may tubag ni sos ug Jesus bitapos pag-ingon. Karon sa imong hunona kinsa man kining tulo ang nagbatuod nga isig katawo sa gitulisan. Putana kinsa may isig katawo niya ani kay gingon ra higbang isig katawo. Unya kinsa may isig katawo ning gitulisan. Ang magtudo sa balaod bitubag kadtong naluoy kaniya. Sa kuno tubag magtudo sa balaod kadtong naluoy kaniya. Unsay tubag ni Jesus ningon ba siya nga tuhuin na. Wala, uy. Kung sabi sulti ni Jesus. Si Jesus mingon, busan lakaw o buhata sama sa iyang gibuhat. Ipabuhat yun. Dili kay tuhuan lang. Pastilan. Mo na gini yung magpadudlo ang sunod sa padudlo ni Martin Luther nga di gid mao. Kung sabi kayo ni Santiago,
basaw ni sa basaw ni Santiago ato taon. Santiago Kapitulo 2. Ya, ito basahon. Santiago Kapitulo 2, versikulo 14. Tas-tasan din igbasa. Ato sa 22. Mga igsoon, unsay kapuslan kung ang usa ka tawo miingon nga siya may pagtuo apan walay mayong walay mayong binuhatan. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Unsay tubag? Dili gayon. Diyaw ko na. Niya tuo lang. Dili gayon. Pananglit, may mga kaigsunan nga nagkinahanglan og bisti o wali igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Pananglitan, panalinginan unta kamo sa Dios. Pag sinina kamo og kanaog kaog maayo, kung dili ninyo sila hatagan sa ilang kinahanglan. Ingon ini ang pagtuo. Patay kini kung dili ubanan sa buhat. Sa tuba naagi buhat. Ang pagtuo inubanan sa buhat. Dili kay tuo lang. Muni matuming suon nga pastilan. At Luther magod mitipas sa pagtulunan sa Katoliko. Pari Benis Martin Luther yan to. Sa 18, apan do'y mingon, ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat. Ikumparahan na. Ikaw may pagtuo, ako may mga buhat. Ang ikatubag kumao kini. Pakit ako sa imong pagtuo nga walay buhat o pakiton ko ikaw sa akong pagtuo nga pinagis kong mga buhat. Tingnan mo na. Ang tuo ka nga usaray Dios, maayo kana. Apan ang demonyo nagtuosab kana. Ug nagkurog sa kadlok. Buang-buang kinanglan ka ba pang sayan nga pagtuo nga dili ubanan og mga buhat walay kapuslanan? Wa gi kapuslanan. Ug tuo lang way buhat, way kapuslanan. Busa klaro kayo nga ang iyang pagtuo di ubanan sa mga buhat ug ang iyang mga pagtuo nahingpit pinagi sa iyang mga buhat. Ang pagtuo dili mahingpit ay kumay mga buhat. Sa kinahanglan buhaton gyud naagi buhat. Pagtuo may buhat. Og nagtuman sa giingon sa kasulatan. Unsa man si Abraham? Unsa man pagtuo bang ka Abraham? Dili oy. Pinagi siyang buhat. Nya tumasahon. Santiago 2, 22 ganto sa 26. Og nagtuman ang giingon sa kasulatan. Si Abraham nagtuo sa Dios. Ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniyang matarong. Matarong kay nagtuo man siya sa Dios, isip niyang matarong. Ug siya higala sa Dios. Busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat. Ugli tungod sa pagtuo lamang ingon usab niini ang nahitabo sa daotang babae nga si Rahab. Giisip sa Dios nga matarong tungod sa iyang pagdawat ug pagtabang sa mga espiyang Hudiyo pag-ikyas agi sa laing dalan. Kay sama nga patay ang lawas kung walay espiritu, patay usab ang pagtuo kung walay mayong mga buhat. Busa kinahanglan nagibuhat. Salamat. Mayong gabi kanatong tanan o hinauton ta nga sa makanunayon inyong kilbatan og tan-aw. Ako pamahayag base na lang nga makadugang sa inyong pagtuo ang pagpadasig paglikon sa itong pagtuong Katoliko. Hanggang salamat, mayong gabi kanatong tanan.